Sumasalay pun makatuyuan, paglaom ka o gasa nga langit nun, dadi ako kalan unsa kalag, buong isa Espiritong balaan, punang kasakit sa kalibutan. Paglaom ka o iwag magpadayon, tultuli ang nasaag nga kalag, agakon mo ako sa agianan, nga mahiway sa kamit-ngitan. Paglaom ka o Kristong madaugol, sa kamatayon kasakit usab, manduan mo ako sa kanunay, magapadayon ka o Ginoo. Maayong buntag kanatong tanan mga igsuon. Sa makausapak kita matag Domingo sa buntag magdugtungay ni ini bag-o nga platform ug imurag ikatulo na nga tuig nga kita padayon sa pag-alagad sa Dios, sa pagmatuto sa matag usa o sa pagpalig-on sa atong pagtuo taliwala nining atong kahimtang. Naot pa nga naa kamo sa maayong panlawas samtang mamalandong kita sa mga pulong sa Dios. Hinguman usab samtang mag-ampo. Langit nun nga mahan, giyahi, dihugi ang matag usa. Samtang magdaig kami kanimog mamalandong sa imong buhi nga pulong. Itugot nga niining Pentecost season, mahimong gamhan kami nimo og nga among maklaro ang among pagtuo og papel o pagtulunan, mahitungod sa among kadugtungan diha sa imong balaang espiritu. Mahitungod sa among papel ingon nga imong katawhan, ingon nga imong iglesia. Naot pa niini nga platform o Lord, madasig ang matag usa kanamo o asaman kami nga dapit niining kalibutan. Ug hinaot nga ang matag tawo nga naabot niini nga sibya sa iniusang panimbahon ang simba sa buntag sa Domingo, mahimo makakaplag usab sa kamatuoran diha kang Kristo. Sa ngalan ni Ginoong Hesus kini among pag-ampo. Amen.
atong pagbasa, atong gikutlo diha sa libro o sulat ni Pablo ngadto sa mga taga-Epeso. Kapitulo 4, versikulo 11 hangtod sa 16 nga nagkanayon. Ang mga gasa niya mao nga ang uban iyang gihimong mga apostoles, ang uban mga propeta, ang uban mga tigsangyaw sa maayong balita, ang uban mga pastor ug mga magtutudlo. Gihimo niya kini aron sa pag-andam sa tibuok katawhan sa Dios, alang sa buluhaton sa Kristohanong pag-alagad. Aron motubo ang lawas ni Kristo, hangtod magkahiusa kitang tanan diha sa pagtuo o sa atong kahibalo mahitungod sa anak sa Dios. Unya, mahingkod kita samak sa kahingkod ni Kristo. Dili na unya kita sama sa mga bata nga maanod-anod sa mga balud o mapadpad ngadto nganhi sa nagbali-bali nga hangin sa pagtulunan sa malimbungon nga mga tawo nga nagpasalaag sa uban pinaagi sa mga tanghaga nga ilang binuhat. Kinahanglan hinuong motubo kita sa tanang paagi ngadto kang Kristo nga mao ang ulo pinaagi sa pagsulti sa kamatuoran uban ang gugma diha kang Kristo. Magkahaom ang tanang mga bahin sa lawas o magkadugtong ang tibuok lawas pinaagi sa tagsa-tagsa kalutahan niini. Busa kon mulihok ang tagsa-tagsa kabahin sumala sa katungdanan niini. Ang tibuok lawas mutubo o mulig-on sa iyang kaugalingon pinaagi sa gugma. Dinatapos ang pagbasa sa pulong sa Dios alang sa katawhan sa Dios. Mga igsuon sa isgutanan natong Pentecost, daghan kanato ang ingon pa murag rutinary na nga kada tuig ato ning hisgutan subay sa atong gitawag nga lectionary calendar. Pan mga igsuon niini nga panahon kauban sa UCCP Crossroads Congregational Church. Diin ang among paghisgot ug pagtuon mahitungod sa Pentecost season. Gipahauman pod kini siya sa usa ka direksyon nga ato ra pod makaplagan diha sa Biblia. Gitun-an namo niadtong miaging Domingo
mahitungod sa empowering presence sa balaang Espiritu Santo. Karon nga Domingo ug hangtod sa ikatapusang Domingo sa bulan sa Hunyo, ato usab nga isgutan sa UCCP Crossroads Congregational Church ug dinhi niini nga buntag sa hiniusang panimbahon ang mga gasa, no? Ang mga gihatag sa Espiritu Santo, ang mga talento nga iyang gihatag, ug unsay papel sa pastor, sa mga ebanghelista, sa propeta o sa apostol ni anang lawas ni Kristo nga atong gitawag simbahan. Naot pa mga igsuon ini nga takna sa atong pagpamalandong, dili lang nga madasi kita, mablihan no ang atong unahuna, og nga mokomit kita nga mahimong iyang mga alagad ni ining panahon nga nagakagrabi ang kalisdanan sa atong katilingban. Ningon pa mga igsuon, padayon kita sa pag-build sa usa ka komunidad sa mga magtotoo. Ingon man, ang atong papel is to build up, no, to equip the body of Christ. But this is described basically diha sa Episo kapitulo 4 bersikulo 11 sa English version niingon, and he gave some as apostles, some as prophets, some are evangelists, some as pastors and teachers. For what? For equipping the body or the saints for the work of ministry. Basically, ang papel di ay sa mga apostoles, propeta, sa mga pastor o magtutudlo o ebanghelista, mao ang pagsangkap sa lawas ni Kristo sungod sa katuyuan sa duha ka butang. Papel ang pagsangkap. Unsay tuyo nganong sangkapon ang lawas ni Kristo? Una, aron makaministeryo ang kada sakop sa lawas sa Dios. Ikaduha, aron nga hiusahan nato ang pagpalig-on ug pagtukod sa sa katilingban sa Dios on asa man kita nahimutang. Ang atong kasagarang misunderstanding, kadtong mga binayran nga alagad, maulang sila ang magtrabaho, magministeryo, o kay binayran man expected that they will visit, preach, and teach, and equip, and do all things in the church as if they are, quote-unquote, an employee of the corporate body. But let us examine what the scriptures say. Sa Binisaya nga version, ang mga gasa niya mao nga ang uban iyang gihimong mga apostoles, propeta, magsasangyaw sa maayong balita, pastor o magtutudlo, gihimo niya kini aron pag-andam sa tibuok katawhan sa Dios. So kinsa man ang katawhan, dili ako, dili kami. Apil ikaw igsuon, ang akong trabaho mao ang pagsangkap kanimo aron makaministeryo ikaw, makahimo ikaw sa imong tahas din sa kalibutan. Ang mga ministers di ay ang tibuok lawas ni Kristo. Ikaw mao ang ministeryo, ang akong papel mao ang pagsangkap kanimo aron moabot ikaw sa kahimpitan nga makompleto nimo ang imong tahas, ingon nga sulugoon, ingon nga alagad, ingon nga anak sa Dios pinaagi kang Kristo. Kung atong balikan ang King James Version, nakabutang didto, he gave some apostles and some prophets and some evangelists, some pastors and teachers. Verse 12, for the perfecting of the saints, for the work of the ministry, for the edifying of the body of Christ. As if that the scripture or this particular passage is telling us threefold expected job of a pastor, work of an apostle, and an evangelist, and of a prophet. Threefold, matod pa kay na may kama, no? So, una is to equip the saints to do the work of the ministry and to build up the body of Christ. But that is wrong. If you consult all other versions of the scripture, wala man tong kama. Sa ato pa, ang unang taha sa pastor is to equip the saints.
And who are the saints? Ikaw, ako, ang tibuok nga sakop sa lawas ni Kristo, kadtong nagkumpisal nga sila nagtuo kang Kristo nga ilang Dios ug mangluluwas, kana siya nga tao ang gitawag nga binalaan. And therefore, he is the one, or he and she is the subject, the target for equipping, so that kana nga tao masangkap o makahimo sa tahas nga gihatag ni Kristo alang kaniya. Unsay tuyo sa pag-equip? Duha ka butang. Aron ikaw igsuon makaministeryo. Kaduha, aron mga igsuon atong matukod, mapadaghan ang lawas ni Kristo dinhi sa kalibutan. So, twofold ang iyang purpose nganong kinahanglan ikaw sangkapon. Una, aron nga makaministeryo ikaw sa kalibutan. And therefore, from that point of view, dili lang ang paid workers are the ministers. Sometimes ato pang i-categorize, kadturag yung assigned by the conference are the ministers. But that is wrong. Every person who believes in Jesus, confess that Jesus is Lord and Savior, are expected to minister. Ingon pangani sa 1 Pedro 2:9, we are called to be pastors of all pastors, priesthood of all believers. And therefore, ikaw nga naminaw karon is called to minister to people. Dili trabaho ni adtong paid pastors ang pagministeryo. Trabaho namo ang pagsangkap, pagtudlo, pagtraining, pagseminar kanimo, on the job training aron makahimo ka sa imong tahas nga ihatag ni Kristo kanimo. Leaders. Whether you are paid or you are a volunteer work, when you accept a calling to become an evangelist, when you accept a calling to become a pastor, when you accept a calling to be his spokesperson, Nabiye, the prophet for today, when you are called to be an apostle, someone who is on top of all the responsibility, brother and sister, your task is to equip the believers of the body of Christ. Karon nga Domingo, mga igsuon, ang atong panawagan sa ikaduhang Domingo dinhi sa UCCP Crossroads Congregational Church. And hopefully, the same call and invitation in other churches. Si kinsa kaninyo ang nagtuo kang Kristo, and therefore you are one of the saints. And second, you are called and invited. Our church as Crossroads Congregational Church offers equipping and training and seminars. One, if you want to go through a certificate program, you can enroll through our certificate program, which happens on June 20 to June 24. Just coordinate kang Pastor Wenzil. Ikaduha, doon na tayo himuon. Kada Huwebes sa buntag, doon ay J-Wish study. Katulo, pagkahapon, doon na kita unified nga Bible study para sa tanang facilitators, Bible study leaders, mga organizational leaders, discipleship group leaders. This is for everybody, and we open our doors for you if you are interested. Dili ni siya online. This is a face-to-face ministry program. It's a unified study so that those who are attending may immediately use the material in their own small group. So, if you are interested, contact me, just come or call or attend every Thursday from 1 to 4 in the afternoon. Maigsuon, karon nga adlaw, ihalad nato sa Dios ang atong kaugalingon. Ablihan atong unahuna o kasing-kasing. Magpasangkap kita diha sa Dios, ginamit ang iyang mga alagad. Magpasangkap kita sa balaang espiritu aron mahimong
matuman nato ang iyang katuyuan sa atong kinabuhi. Sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Ini. Magampo kita. Langit nun og dalaygon may gugmaon namo nga Dios. Salamat kaayo Ginoo. Nga imo kaming giimbita og nahimong kabahin sa imong biyahe. Nahimong kabahin sa pagtukod sa imong gingharian, sa pagmantala sa imong maayong balita, aron kung dunay mutuo o moangkon nga sila nagtuo usab kang Kristo. Mahimo silang kabahin sa imong lawas o managhan kami ingon nga imong mga anak niining kalibutan. Tugot o Dios, si kinsa man ang nakadungog karon, imo siyang tawagon o imo siyang labason nganha sa imong mga pulong nga mahimong OGT
on the job training, then later become a disciple maker, a disciple trainer, and is fulfilling his purpose here on earth. Dili paulahi ang tanan, O Dios. Usa manisalig nako kanimo kining naminaw nga mahimong musanong sa imong imbitasyon alang kaniya. Sa ngalan ni Ginoong Hesus, ako kining gipangayo. Gamhi Ginoo kining naminaw nga mahimong kapahin sa buluhaton sa imong gingharian. Kini ang among pagampo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen o amen. Ang panalangin sa Diyos Amahan, ang gahom sa balang Espiritu, o ang gugma paglig-on sa anak sa Dios, si Kristo nga atong manluluwas, maanaa kanimo karon og hangtod sa kahangturan. Amen o amen.